children of God, mga anak sa Diyos. Karong adlaw mao ang Feast of the Ascension o pagsaka ni Jesus sa langit. Ang Feast of the Ascension sa tradisyon sa simbahan, kasagaran gyud gisaulog 40 days human sa pagkabanhaw ni Jesus. Mao nga sa original nga liturgical calendar, ang Ascension permi mahulog sa Huwebes tungod kay 40 days after Easter Sunday man kini. Kini usab nakabase sa gisulti sa Biblia. He presented himself alive to them by many proofs after he had suffered, appearing to them during 40 days. Acts 1:3. Sa binisaya nga hubad, nagpakita siya kanila sulod sa kapatan kaadlaw human sa iyang pag-antos. Mao nga liturgically o biblically, Huwebes gyud ang tradisyonal nga adlaw sa Ascension. Apan sa daghang nasod karon, lakip na ang daghang dioceses sa Asia ug uban pang dapit sa kalibutan, gibalhin na ang kasaulugan sa Ascension ngadto sa Domingo aron mas daghang magtotoo ang makatambong ug makasaulog niini. Gitawag din nato nga for pastoral reasons ug usab liturgical adjustment. Gitugot kini for pastoral reasons o liturgical adjustment aron mas daghang magtotoo ang makatambong o makasaulog niini. Gitugutan pud gyud ni sa simbahan pinaagi sa Vatican ug sa mga bishops conferences sa matag nasod. Liturgically ang importante dili lamang ang insaktong pitsa kundi ang espiritual nga kahulugan sa kasaulugan. Tungod kay daghang Katoliko, dili makasimba sa ordinaryo nga Huwebes tungod sa trabaho, ang uban nag-eskwela, gibalhin kini sa Domingo aron ang dakong misteryo sa Ascension mas hingpit nga maapil sa tibuok komunidad. Dili pod kini pasabot nga giusab sa simbahan ang Biblia o wala nagitagad ang 40 days. Gitawag yun din nato nga pastoral o liturgical adjustment alang sa kaayuhan sa katawhan. Uban sa iyang pagkayab sa langit, ang presensya sa bodily o historical nga Kristo natapos ug ang presensya sa lawas ni Kristo nga mao ang simbahan nagsugod. Ang ebanghelyo karong adlaw naghisgot sa katapusang sugo ni Jesus ngadto sa iyang mga tinunan. So wala pa siya misaka ngadto sa langit. Unsay makutlo nato karong Dominguha? Unang punto, ang pagkayab ni Jesus sa langit nagpahinumdom nato sa bag-ong presensya ni Jesus sa kalibutan nga mao ang simbahan. Kay nisaka naman si Jesus sa langit, dili na makita sa iyang mga tinunan ang iyang lawasnon nga presensya. Apan kining iyang pagsaka sa langit, hudyat usab sa pagsugod sa iyang bag-o nga presensya nga makita. Mabati diha sa katilingban sa mga magtotoo nga mao ang simbahan. Ang Ascension nagpasabot nga si Jesus nagpadayon sa paggiya sa simbahan bisan wala na sidya makita sa atong mga mata. Sa ebanghelyo miingon si Jesus, "And behold, I am with you always until the end of the age." Matthew 28:20. Sa binisaya nga hubad, ug tan-awa, mag-uban ako kaninyo sa tanang panahon hangtod sa katapusan sa kalibutan. Kini nga saad ni Jesus importante kaadyo kay nagpahinumdom nga bisan nisaka na siya ngadto sa langit, wala gyud niya pasagdi ang iyang katawhan. Ang Ascension dili pagkawala ni Kristo kundi pagbalik niya ngadto sa himaya uban sa Amahan. Pinaagi sa Espiritu Santo ug sa simbahan, si Jesus nagpadayon sa paglihok sa kalibutan hangtod karon. Mao kini ang kusog sa unang mga Kristiyanos nga bisan giluto sila, nagpabilin gihapon sila nga maisugon. Nasayod sila nga ang Ginoo, nagauban kanila bisan sa mga kalisod o daghan nga mga peligro. Ang simbahan wala gitukod lamang sa kusog sa tao,
kundili sa presensya ni Kristo nga buhi ug naghari. Daghang tao karon mibati nga layo ang Dios tungod sa mga problema o kasakit sa kalibutan. Adunay maghuna-huna nga gibiyaan na sila sa Ginoo tungod sa mga sakit nga nasinati, mga kagubot nga ilahang na experience o kakabos usab. Apan ang ascension nagpahinumdom nga si Jesus wala na wala kundili anaa uban kanato sa lain nga paagi. Mao nga matag misa ug matag pagdawat nato sa Eucharistia ang Ginoo tinuod nga ania uban kanato. Kung kita magampo ug magtapok isip simbahan, anaa usab si Kristo sa atong taliwala. Mao nga kun mawala ug malayo na ganita sa misa, malayo pud ta sa atong langitnong kalanon. Kun mawala ug malayo na ganita sa misa, dali na lang kayo ta sakmiton sa daghang mga tingog sa kalibutan nga wala magtagad sa Dios. Kita isip mga Kristiyanos, wala mag-inusara sa atong pakigbisog kay adunay Ginoo nga nagauban kanato. Bisan sa atong kaluyahon ug atong kahadlok, si Jesus nagpabilin nga matinud-anon sa iyang saad. Ang pagkayab ni Jesus sa langit nagpahinumdom nato sa bag-ong presensya ni Jesus sa kalibutan nga mao ang simbahan. Ikaduhang punto, ang pagkayab ni Jesus sa langit nagpahinumdom usab nga ang atong kinabuhi adunay langitnong destinasyon. Daghang tao karon sobra kaayo ka-focus sa kalibutanon nga kalampusan o kaharuhay. Ang uban naghuna-huna nga ang pinakadakong tumong sa kinabuhi mao lamang gyud ang pagpangitag kwarta. Apan pinaagi sa pagsaka ni Kristo ngadto sa langit gipahinumduman kita nga ang kalibutan dili mao ang katapusang puy-anan sa tao. Si San Pablo gani miingon, "Seek what is above, where Christ is seated at the right hand of God." Colossians 3:1. Sa binisaya nga hubad, pangitaan ninyo ang mga butang halangdon din si Kristo naglingkod sa tuo sa Dios. Dili ni pasabot nga biyaan nato ang atong mga responsibilidad sa kalibutan, kundili magkinabuhi ta uban sa paglaom sa langitnong kinabuhi. Ang Kristiyanos gitawag sa pagkinabuhi nga adunay paglaom og pananaw nga labaw pa sa mga temporaryo nga butang. Mao nga kinahanglan dili ta madani sa mga butang nga makapalayo sa atong relasyon sa Dios. Usahay, lisod sabton nganong kinahanglan pa nga mosaka si Jesus ngadto sa langit. Apan pinaagi niini, gihatagan niya og misyon ang simbahan nga magpadayon sa iyang buluhaton. Dili gusto ni Jesus nga magpabilin lamang ang mga tinun-an nga nagtutok, naghangad sa langit. Hinuon gipadala niya sila aron mahimong saksi sa ebanghelyo. Mausab kita karon nga gitawag dili lang sa pagtan-aw ngadto sa langit, kundi sa pag-alagad sa atong isig katawo dinhi sa yuta. Ang paglaom sa langit kinahanglan magdasig kanato sa pagbuhat og maayo og pagtabang sa uban. Ang tinuod nga pagtuo makita sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi ug pag-alagad. Kung si Jesus misaka ngadto sa langit aron andamon ang atong puloy-anan, kinahanglan usab kita nga mangandam pinaagi sa matinud-anon nga pagkinabuhi. Mao na ang tinuod nga kahulugan sa ascension alang sa matag Kristiyanos. Ang pagkayab ni Jesus sa langit nagpahinumdom usab nga ang kinabuhi, ang atong kinabuhi adunay langitnong destinasyon. Story time. Usa sa mga nitubag sa pagsangyaw sa pulong sa Dios mao ang ilado kayo nga Heswita nga si Matteo Ricci. Si Matteo Ricci misulay sa pagdala sa Kristyanismo ngadto sa China panahon sa Ming Dynasty. Sa iyang pagpadulong sa Beijing,
gikumpiskar sa mga opisyal ang iyang mga bagahe aron susihon kung unsa ang iyang dala. Karon nakuratan ang Minister of Rights sa Ming Dynasty sa iyang nakita nga crucifix tungod kay wala pa jud sidya kakita niini sukad kaniadto. First time nga makakita ang Minister of Rights sa crucifix ug nakuratan kaayo kini sa iyang pagkakita sa hulagway sa usa ka tawo nga gilansang naas kahoy. Naigking taon ang Minister of Rights sa iyang pagkakita sa krus. Abi sa ministro nga kini usa ka klase sa voodoo o black magic nga gamiton ni Matteo Ricci batok sa emperor. Apan pinaagi sa pailob ug kaalam, gipatinaw ni Matteo Ricci nga ang crucifix simbolo sa gugma ug sakripisyo ni Kristo alang sa kalibutan. Ang istorya ni Matteo Ricci nagpahinumdum nga usahay ang ebanghelyo dili dadyon masabtan sa mga tao. Adunay mga kultura o mga tradisyon nga mahimong mahadlok o magduha-duha sa Kristyanismo. Apan ang misyonero gitawag sa pagdala og paglaom uban sa gugma ug respeto. Si Matteo Ricci nakakaton sa kultura ug pinulungan sa China aron mas masabtan siya sa katawhan. Ang iyang kinabuhi nagpamatuod nga ang misyon nanginahanglan og pailob, nanginahanglan og pagkamapaubsanon, nagkinahanglan og dakong gugma sa mga tao. Mausab kita nga gitawag sa pagpamatuod sa atong pagtuo pinaagi sa atong kinabuhi ug pamatasan. Children of God, mga anak sa Dios, ang ascension, ang pagkayab ni Jesus sa langit nagpahinumdum kanato nga si Jesus wala mibiya kanato kundili nagauban gihapon pinaagi sa Espiritu Santo ug sa simbahan. Usahay mahadlok ta sa pagpamatuod sa atong pagtuo tungod kay basin katawan ta o kontrahon ta sa uban. Apan ang ascension nagpahinumdum nga wala ta nag-inusara sa atong misyon. Ang Ginoo mismo nagauban og naghatag og kusog sa mga nagwali sa ebanghelyo. Mao nga kinahanglan dili ta maulaw sa atong pagtuo. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.